sa among mga pagkabalata. Mao'y nungdan sa among pagkalisod sa pagpanginabuhi. Ginaot aduna kay manunging kanamo. Kalulit, kalulit, kalulit kami. Tabangi, tabangi, tabangi kami. Tabangi kami. Mga higala ko, ako di ay siluting, usa-usab ako kabaldado. Ug mao kini ang akong asawa nga si Maria, usa siya kaamang. Kaniadto, hapit usab kami na wagtangan og paglaom tungod sa among kahimtang. Apan wala kini makababag ang pagkabaldado sa among panginabuhi o inubanan sa paggiya sa atong mahal na patron nga si Senyor San Narciso. Kami nahimong malampuson tungod sa paghimo og sahod ug mao kini ang among kagahapon. Sa konsolasyon ng mahong malinaw, katawhan malaon sa lungsod nga walang buo. Nagahapon o karon na mauswahon, dalit na akong sutungon ang panahon sa konsolasyon. Tara! Daghan kaayong salamat sa inyong kaalam. Aduna na kami paglaom aron among makapul ang among mga pangandoy. Unsa ba atong ihuwat? Tana, magbuhat na kita ang sa room!